Ay, diyan na demi dari deh. Uy. Gilampasan na Win. Uy, hinlo naman di ay Win. Taas na nag-agi Win. Awa guys. Gilampasan na juta ni Mamayang. Wow. Klaro na kayo. Ako na wala gagi dai. Iya nami. Wah, nahinlo na. Tanawa guys. Nahinlo na juta Mamayang. Oke, dia nami. Nagjutang Mamayang ani. Ha? Sa tekoro? Kanirang ilampasan. Kanirang nenahinlo. Patungas ng ibabaw na tunga tupod ubos. Kapa mga to. Okay. Tay kita ni mo wag mangga. Wag. Agay wag nabailog na wag. Itanam nang wag ang mangga. Tay koro ning uban. Wen day kahoy Wen. Day mga kahoy di Nak, laro nak mga lubinak. Diya, natumba ko hinlo na nak. Mato ko sa ibabaw. Tira silang nang lampas. Dako naman na mag-agi. Pas-pas naman mo maglampas. Sayo, nasla mo time in kay magbuha, mas lagi sudyante og hapon te. Ang lujo na laman, patagbang human na di ay. Wow. Maajo. Ujis tay bulpit. Tagpilag bulpit sa bagagabas day, Jis. Ay, tag-Jis na di ay. Jis, ikaw na, Jis labil no. Jis na lagi naman day operator ari o di mo tingo. Sa may magsinso, ikaw lang. Kanang assistant na. Sir nag Wato pinansir. Salamat day. Basta maingon ako ni Mote og mahinas na kay pwede man si ungag mohinas. Okay ra, daigan naman no. Katay-katay. Paghinay na tigit kinaddangugan sa mga tanana. Okay day, salamat day. Ito nami guys. Mantusa day ko guys. Mantusa ko to kay magsakag butong. Day nagsakag butong. Wah. Kana pa yung mga ladya. Makadada yung mirog butong. Ano yung mga ladya po do. Laadyo na yung mga butong ba? Wen! Nana yung mga butong? Kot. Ato sa tubang lang po doon.